Maayong buntag mga higala. Karong buntaga akong ipakita kaninyo ang matahom ug makapahinganghang bougainvillea. Dili lang kini gwapo tan-awon tungod sa kadaghang kolor. Apan nagapahinomdom usab kini sa atong kinabuhi nga puno sa nagkalain-laing kahulugan o kasinatian. Sama sa bougainvillea, ang atong kinabuhi adunay daghang kolor. Adunay mga panahong kita puno sa inspirasyon. Adunay mga higayon nga malipayon kita tungod sa mga butang o sa mga tawo nga nagapahalipay kanato. Apan aduna usay mga panahon nga magul-anon kita tungod Remove charger. sa mga dili o sa mga wala damhang panghitabo. Balik ta sa kahimpitan sa kolor sa bougainvillea. Adunay orange, adunay pula, adunay pink, aduna usay purple ug puti. Sama sa matag kolor nga nagahatag kinabuhi sa tanom. Ang atong nagkalain-laing kasinatian nagahatag kahulugan sa atong kinabuhi. Bisan unsa pa ang atong gipang-agian, ang importante kita magpadayon ug magdala og kahayag sa uban. Padayon ta sa pagpangita sa kaanyag sa kinabuhi sama sa kaanyag sa bougainvillea.